Hello everyone! In this video, ako itudlo sa inyo ang shortcut kung unsaon pagpangita ang GCF or the greatest common factor. So ang GCF mao ang pinakadako nga number nga pwede nato ika-divide sa duha nato ka given numbers without remainder. So pananglitan, 8 ug 12. So ang GCF sa 8 ug 12 mao ang pinakadako nga number nga pwede nato ika-divide nila. In this case, ang GCF nila is 4. Kaya ang 8 pwede nato i-divide by 4, ang 12 pwede sa nato i-divide by 4 without remainders. Now, wala na mas dako pa sa 4 nga pwede nato i-divide sa 8 o sa 12. So mo na siyang gitawag siyang GCF kay siya mo ang greatest na common factor nilang duha. Another example is 30 and 24. Ang GCF sa 30 ug 24 is 6. So ang 6 may pinakadako nga number nga pwede nato i-divide sa 30 ug sa 24 without remainder. Now, the next example is 15 and 25. Ang GCF nila is 5. So, ang 15 pwede nato i-divide by 5. Ang 25 pwede nato i-divide by 5 without remainder. Wala na mas dako pa sa 5 nga pwede nato i-divide nilang duha without remainder. So, mo na siya pasabot sa GCF. Pero bisag sayon ra ni siya kaayo, usahay daghan gihapon kayo og malipat ani. Labi na kung wala tay technique unsaon nato pagpangita ang GCF. Pananglitan ingon ani. Unsay GCF sa 54 ug 36? Testingi daw ninyo ang answer. Pwede niyo i-pause ang atong video kung manginahanglan pa mo more time. Now, if your answer is 9, you should try again. Kay dili 9 ang GCF sa 54 ug 36. Pero usahay magtuo ta nga 9 ang ilang GCF. Kay ang 54 pwede nato i-divide by 9, ang 36 pwede sa nato i-divide by 9. But actually, ang GCF nila is 18. So napay mas dako sa 9 nga pwede nato i-divide sa 54 ug 36 without remainder. And that is 18. Kaya ang 54 i-divide na tong 18, the answer is 3. And ang 36 i-divide by 18, that is 2. Next example. Unsay GCF sa 32 ug sa 48? Testingi gihapon ninyo ang answer. Pwede gihapon ninyo i-pause ang atong video. If your answer is 8, try again. Kay dili 8 ang GCF. Napay mas dako sa 8 nga pwede maka-divide sa 32 o sa 48 without remainder. And that is 16. So ang 16 maoy GCF sa 32 o sa 48 since ang 32 kung i-divide nato og 16 the answer is 2 and then ang 48 divided by 16 is 3. So karon ako itudlo sa inyo ang shortcut kung unsaon pagpangita ang GCF. Mao ni ang shortcut sa pagpangita sa GCF between sa duha nato ka mga numbers. Ang atong buhaton, mangita lang tag number nga pwede nato ika-divide sa duha nato ka numbers. So pananglitan ang atong numbers is 60 and 48. Mangita tag number nga pwede nato ika-divide nila. Just like kung mag-simplify tag fractions. So ang 60 ug 48 pwede nato i-divide by 2. So mag-start sa 2 kay sayon na sila i-divide. Pero ang 2 nga atong gigamit ato ibutang dinhi sa ubos. So kining 2 mao ni atong gamiton sa pag-divide nilang duha. Now 60 divided by 2 is 30 and then ang 48 kung i-divide nato og 2 that is 24. Dili ta mo stop kung ang ato ang result pwede pa nato ika-divide by the same numbers. So as you can see, ang 30 ug 24 pwede pa nato i-divide both by 3. Now, ang 3 nga atong gamiton pag-divide ato gihapon ibutang nga sa ubos. Now, ang 30 divided by 3 is 10. 24 divided by 3 is 8. Now, ang 8 ug 10, napa ba'y number nga pwede nato ika-divide nilang duha? Yes, napa, which is 2. So, ang 10 kung i-divide nato og 2, the answer is 5, and then 8 divided by 2 is 4. Now, since ang 5 ug 4, wala na pwede nato ika-divide nila without remainder except sa 1. Kaya kung ato na sila divide both by 1, mabalik rin hapon sa 5 o 4. Sa ato pa, mao na ni ang pinaka-simplified na form sa ato ang 60 o 48. Now, kining tulo ka mga numbers nga atong gigamit pag-simplify nila, mao ni sila ang atong i-multiply para makita nato ang GCF nila. So kung ato ni i-multiply ang 2, ang 3 ug ang 2, ang answer ana mao ay GCF sa 60 and 48. So what is 2 times 3? That is 6, and then 6 times 2 is equal to 12. Therefore, ang GCF sa 60 o sa 48 is equal to 12.
Now, it makes sense. Kaya ang 60, kung i-divide na to 12, the answer is 5. And then ang 48, kung i-divide na to 12, the answer is 4. So, wala na mas dako pa sa 12 nga pwede na to i-divide sa 60 o sa 48 without remainder. So, mao ni ang method nga atong gamiton sa pagpangita sa GCF between sa duha nato ka mga numbers. Another example, ato pangitaon ang GCF sa 45 o sa 75. Now, ang 45 o 75, pwede nato sila i-divide both by 5 since nag-end sila both by 5. So, ato sila i-divide by 5. Ato isuwat nga ang number nga atong i-divide nila. 45 divided by 5 is 9. And then 75 divided by 5 is 15. So, ang 9 o 15, pwede pa sad nato i-divide both by 3. So, ato isuwat nga rin ang 3. And then i-divide nato ang 9 by 3. And that is 3. 15 divided by 3 is 5. And then ang 3 o 5, wala na yung number nga pwede nato i-divide nila both without remainder. So, ang GCF di ay sa 45 o sa 75 is 5 times 3 which is equal to 15. So, ang 15, mao ay pinakadako nga number nga pwede nato i-divide sa both 45 and 75 without remainder. Another example. Pangitaon na to ang GCF between sa 96 and 72. Okay, mangita na tag number nga pwede nato i-divide nilang duha. So pwede ta mag-start sa 2 since both are even. So if we divide them both by 2, ang 96 mahimong 48 and then ang 72 mahimong 36. Now ang 48 o 36 pwede na sad nato i-divide both by 2. So kung i-divide nato both by 2, mahimo na lang ning 24. And then this one will become 18. And then ang 24 o 18, pwede nato i-divide both by 6. So ang 24, kung i-divide nato by 6, that is 4. And then 18 divided by 6 is 3. Now ang 4 o 3, wala na pwede nato i-divide nila both without remainder. Now, ang GCF is equal to 2 times 2 times 6. Now, 2 times 2 is equal to 4. Then 4 times 6 is 24. So 24 di ay ang pinakadako nga number nga pwede nato i-divide sa 96 o sa 72 without remainder. Kaya ang 96 kung i-divide nato by 24, the answer is 4, and then ang 72 kung i-divide nato by 24, the answer is 3. So sayon ra di ba? Mao ni ang technique sa pagpangita sa GCF between sa duha nato ka mga numbers. Now kung nahinumduman ninyo ang video nato sa LCM, similar ang atong gibuhat. Pero sa LCM, ang atong gibuhat, gi-multiply ni nato ug ang kini sa atong gi-cross multiply. Pero sa GCF, ang atong gibuhat, gi-multiply nato ang numbers nga atong gigamit pag simplify nila. Have you learned something today?